usage lang. Dalawang hubay-hubay. Sir Jay, pili lang kayo. Dalawa lang kami dito. Biskay na, biskay. Luma. Hindi kayo. Alawan mo. Sige. Ang cardigan. Nice to you. Ang cardigan. Puro manigulag ba? Yes, cardigan. Cardigan. Kuya na, pwede kayo ikaw. Ikaw, balik. Ako, jacket!
Meron sapatos na gano'n yun sa likod. Yes, ikaw. Yes po, pili lang. Sige po. Hindi lagi ko na. Uy, nagpila na eh. Ay, uli pila rin po. Naka-reassurance ako makain. Kadumi sila. Oh, bet wallet to si Toro na pili lang oh. Ah, wallet si Toro pili lang. Ah, wallet na mga sweldo si Toro na pili lang oh. Basta patas kayo madam. Ah, bet wallet.
partner. Pwede na siya. Ay, kailangan ko yan. Kailangan ko ate. May comforter dahil may comforter. Pasok lang po, jackets!
siya.